Okay, once again, good morning gihapon. Welcome gihapon sa tong daily devotional. Mo ni ang ika-fourth na tong series sa tong lesson. So nganong ang Ginoo dili maka-answer sa atong mga prayers and ato nakatuna no sa mga previous na tong mga videos. Number 1 tungod sa wrong purpose nato. Number 2 tungod kay dili pa right time, and number 3 tungod kay sa atong prayer is dili mao no, dili mao nga mga names atong dimension. And number 4 karon anita sa ikaupat, and then atong verse anita sa Matthew chapter 7 verse 7. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Pastor John, sakto man ako intention sa prayer unta. And ako makaingon ko nga naningkamot man kog disiplina sa akong spiritual maturity. Dili man pud na nakadako akong prayer para dili ko saligan sa Ginoo. So makaingon ko nga murag right time man pud unta. Pastor John, nigamit man pud ko sa name ni Jesus Christ every time mo pray ko. Wala lagi gihapon gi-answer. Unsay problema? Basin kaning number 4. Basin kining number 4. Ingon din ni si Christ, when you pray, do not use vain repetitions. So something vain repetitions kana bang balik-balik nga pag-ampo. Ato ning iklaruhon sabot no kay mostly sa tong prayers balik-balik no, pero unsa maning repetitions as the hidden do. Namo ni siya ang mga prayers bitaw nga wala nay unod sa imong heart. Kana bitong prayer nga na-memorize na nimo nga pwede nimo litokon bisag giduka na ka, pwede nimo litokon bisag wala nimo na feel tungod kay memorize na nimo. Basta inaana na gani ka mo ampo o inaana gani nga klase mong prayer, dili gina sa tubagon ngano man kay dili naman siya gikan sa imong heart, dili naman siya kinasingkasing good kay memorize naman nimo nga prayer. Ang powerful nga prayer gikan sa heart, it means imong gi-feel. And kabalo ba ka nga ingon si Apostle Paul nga dapat specific ta sa tong prayers, specific ta sa tong prayers. For example, kaning Philippians 4:6, ingon si Paul dinhi, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. Ingon si Paul, let your request or prayer be made known. Known, dapat makahibalo ang Ginoo. For example, nagpray ka, Lord, nasakit akong bata na sa ospital, tabangi siya Ginoo. Be specific, Lord, nakinahanglan ko 10,000 para pang tuition. Lord, nakinahanglan ko nini nga trabaho. Specific nimo nag-mention. Lord, gusto na ko ma-save ni si Kuan. I-mention ang name sa imong prayers. Diba? Usually, ang atong prayer is tinapulan na usay ka ng Our Father na lang. Our Father which art in heaven, hallowed be your name. In town, elementary pa man ta nga prayer, memorize naman nato na siya, di ba? Kana biya nga prayer usahay murag kanang tapulan na ta maampo bitaw, tapulan ta mahimong sincere sa tong prayer. Okay, kana man gud nga prayer, common nag-memorize kay siya. Wala na nausay na butang sa tong kasing-kasing. Ingon si Paul, gi-encourage tang Paul sa Philippians 4:6 nga specific imong prayer. For example, mayon ka, hallowed be your name, your kingdom come. Wala man gi-mention diha nga prayer nga tabangi akong anak na sa ICU, tabangi akong asawa padulong sa mga anak, tabangi nga ta safety akong bata mo abroad sa iyang pagbiyahe didto. O wala man gingon diha nga unta makakita akong trabaho, wala man. Dili man gud na specific nga prayer ang Our Father, modeled prayer lang na siya. Pero si Paul ingon siya, be specific sa atong prayer. Oo, pasabot ana is istorya ang Ginoo seriously o particular kasi yung mga prayers. Mura ba moadto kag mayor's office o nya nga kag tabang. Once mga kag tabang, imo ding i-generalize ang imuhang concern. Moingon din ka, mayor, kay balo na ka sa akong gikinahanglan, ikaw na bahala mayor ha. Diba? Dili man. Although atong Ginoo all knowing man siya, kay balo man gid siya tinuod. Pero gusto niya exercise nimo maging particular kasi mong prayer. Kay gusto sa Ginoo nga makita niya nga sincere o kinasingkasing ang imuhang pag-ampo. So hunungan na ng mga prayers na to nga memorized. Pero
pastor akong prayer is kuan man kana mang balik-balik man na kay mo gini gusto na kong i-pray na okay na siya. Natay prayer nga taga gabi gina-pray na to pero ang unod sa tong prayer mao lang gihapon. Wa nimo na hunong i-pray. Okay lang na siya. Dili man na memorize. Pasabot na is imo man siyang earnestly gi-pray magini persistent magina nga pray. It means imo gyud gipangayo sa Ginoo ba heartily ba. So natural, mabalik-balik nimo nagpangayo pero dili I'm sure di gina memorize, di ba? Ini gagabi mao siguro imong pangayoon gihapon pero lahi na nga mga words imong gigamit. Lahi na nga mga terms imong gigamit. So, okay na siya. For example, nagpray ka nga makabalay ka this year. Every night nimo nagi-pray, Lord makabalay ko, Lord inani. Walay problema kay gusto man gid nimo na. Pero ang point nako kana bang minimorize na bitaw nga pray nga bisag wa na nimo na feel automatic na malitok sa iyong baba kay memorize naman good. Amo na natoy usabon na nga prayer. Naay mas nindot ni ana nga pag-ampo. Prayer nga specific yun. Direct to the point, direct ka sa Father gamit ang name ni Christ. And then mangayo kag comfort sa Holy Spirit, pwede nimo hangyon ang Holy Spirit nga muhatag nimo guidance. And then ang Ginoo mo answer sa ato ang mga pag-ampo. So unta na kay nakatunan karon. Pwede nimo usabon imong mga prayer list or sabon ang imong style sa pag-ampo. Be specific sa imong mga pag-ampo. One day tubagon sa Ginoo ang imong mga prayers. Ang Ginoo magapanalangin nimo mag-ampo ta. Ginoo salamat sa reminder once again Lord. Unsa ka importante Ginoo ang mga prayers nga dapat specific Ginoo according sa amo ang need. And the Lord unta nami humbled heart nga mudawat sa mga reminders nining buntaga Ginoo nini nga devotional nga mo-adjust mi Ginoo nga mo submit mi sa imong guidelines imong pattern Ginoo unsa mi dapat moampo. Pasaylo ami Ginoo sa mga higayon nga pasaylo na mo mga prayers di ay kana bang dili na namo ma-feel, dili na mi sincere. Pasaylo ami Ginoo o gatagay mig heart Lord nga unta ma-attract ka sa mga pag-ampo namo. Kini tanan amahan among ginasaligan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.